Happy Church, magtukod na og bagong simbahan. Sibuyet lumapas sa detalye. Human masunog ang simbahan sa Happy Church sa miaging bulan. Karong bulana, Pebrero, tukuro na ang bagong simbahan. Sa taas nga katuigan, gihimo sa daan nga simbahan sa Happy Church ang ilang worship o pag-ampo matag Domingo. O sa dihang nasunog kini niadtong milabay nga bulan, daghan ang nagtuo nga muminos na ang mga magtutuo nga musimba sa Happy Church. Apan ang maong pagtuo usa ka dakong sayop sa katarungan nga mas midaghan pa ang mga magtutuo nga misimba matag Domingo atol sa mga panimbahon nga temporaryong gihimo sa may gymnasium sa Central School. Duha ka panimbahon ang gihimo matag Domingo karon sa Happy Church dinha sa Central School Gym. Sumala pa ni Pastor Elbigo, bisan sa naitabo nga pagkasunog sa simbahan, nagpabilin nga lig-on og mas nagkadaghan ang misimba. Sa pagkakaron, sumala pa ni Nanay LB, aduna nay mga panalangin nga nadawat ang Happy Church. Hinungdan nga sa dili madugay, mapabarog na ang bag-ong simbahan. Malipayon ang mga membro sa simbahan sa gibalita ni Nanay LB niadtong Domingo. Ang Happy Church natukod sa dakbayan sa Usamis niadtong 1982. Matag tuig nagkadaghan ang membro sa congregation dili lang sa Misamis Occidental kundi lakip na ang mga taga Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Lanao ug Cotabato City. Dunay hagit sa atong paluwala karon, ug ang atong hagit mao kini. Karong Pebrero, sugda na ang pagama sa atong simbahan. Kaya panalangin sa bagong simbahan, mga ito. Hallelujah! Abi sa Lord sa commitment at magpildi ka mga igsoon. Abi niya po na tayo simbahan na katimulaan ka. Abi niya po na tayo simbahan na ang ginagdita. Tukpa na ka, halilang nakatukod. Apan salamat sa Diyos. Muli ang atong Diyos. Hallelujah ang atong Diyos. Matinunawan ang atong Diyos. Hallelujah! Kanang kanunggalan sa simbahan na ito na maabot, ialaman sa bagoy na Diyos. Angkol sa walay katapusan. Kahinumduman, ang daan nga simbahan sa Happy Church nga nahimutang sa Juan Luna Street, Usamis City, naug daw sa sunog niadtong miaging bulan, gumikan sa faulty electrical wirings. Paspas nga gilamoy sa kalayo ang karaan nga building nga ginama lamang sa kahoy. Hinungdan nga walay bisan usa sa ilang kahimanan sama sa sound system o band instrument. Kining maong area, makita na unya ang bagong simbahan sa Happy Church. Gikan dinhi sa Happy Church compound, kauban si Adoni Disina. Ako si Buyet lumapas alang sa Runda Balita.